opisina mo. RMN ang radyo mo. Itatak mo sa radyo mo. Sa radyo mo. RMN. 60 na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN, radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog, ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. RMN. Radyo mo nationwide. Ang bungbong sa templo dito sa sulod, gikan sa salog, hangtod ibabaw sa pultahan, gikulitan og mga larawan sa mga palmera o sa mga kiruben. Ang hulagway sa palmera o sa mga kiruben ang ulhos-ulhos, matag kiruben may duha ka nawong. May nawong sa tao nga nagatubang sa palmera sa usa ka kilid. Ug ang nawong sa usa ka leon nagatubang sa palmera sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo. Gikan sa salog ngadto sa ipapaw sa pultahan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.
Okay, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama, mga ginikanan. Niyan na sobang tulumanon nga giuluhan ang kakayag sa pagtuog Katoliko. Magyapon na makiguban kaninyo, ningubos nyo nga lang kay Chilbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Sa gyapon kita mupasiuna pagingon kaninyo sa tanang naminaw karon sa duha gyud ka estasyon AM/FM sa RMND Polog 94.1 FM 981 AM. Mayong udto kaninyong tanan. Og sa online, sanglit internet naman lagi ni, live streaming at tulumanon. Ako moingon sa gihapon, have a good day. O gaato sang pasalamatan no si Iksuon o brother Earl Martinez Sanchez. Doon na siya i-share nga libro diri nato. Iya kining gipadala. Og doon na tayo pamalihog na lang, no? Nga, mukuha, mutagbo dito sa bus. Okay, di man takakuha dahil kay expected mo abot tong bus karon ng mga orasa up to 12:30. So, na malihog lang taglain nga makakuha sa maong basahon. Inline gihapon na no sa atong krusada sa pagtuo ng mga higala. Okay, balikon ko salamat Tiksuon Earl. O diya sa Mulabe. Sa imong gi-share nga libro. O sa tanang mga nag-text no sa atong mga kuan, mga suking tigpaminaw nga na kanunay nag-inspire nato sa krusada sa padalipod sa pagtuo. Okay, pizza 12 no sa bulan sa Pebrero tuig 2012. Okay no mga higala, mga ginikanan, mga suking tigpaminaw. Atong gibasa ang Ezekiel Kapitulo 41 tudling 17 ngadto sa 20. Naghisgot kini sa templo. May templo sa Dios. Kung ingon ganig templo sa Dios no mga higala, mga ginikanan, baga suking tigpaminaw. Mao na no balay lampuanan. Lugar kini nga naa ang presensya sa Dios. Matag tinuhuan karon do na mangyoy meeting place no. Do na mangyoy balay nga diin adto magkatigom no. Diya sa pagsimba. O kini palay sa pagampo. Ato kining gibasa pag-una sa atong tulumanon karon iisip intro no mga higala, mga ginikanan. Kana tungod kay sa ako nang gisaad kaninyo atong palapdan ang tema may labot na sa mga imahen o mga larawan nya iya pila po nato diha ang pagyukpo. Hinoon ato namaning na eksplikar, ato namaning na tagaag paliwanag pipila ka punto ato nang nadayag sumiagi. Nya tung Domingo nagpalahi ta. O karon atong ipadayon gyud atong palapdan. Gusto na ko ning i-expound pag-aayon ning mao nga topiko may tungod sa larawan o mga higala, mga ginikanan, baga suking tigpaminaw. Kay halos tanang mga tinuhuan nga naggamit sa Biblia nga dili Katoliko naghimo ni ini nga issue. Bodi pasabot kining issue may tungod sa larawan. Commonly no sila nga mga migawas o mibiya sa tinuhuang Katoliko halos managsama ang ilang baruganan mahitungod ani. Managsama sa ilang mga akusasyon nga kining pagpatunog mga imahen o larawan diya sudod sa atong simbahan o sa atong mga balay no
sa atong mga panimay, usa kana ka dili maayo nga kana bang dagway dinhi sa atong pagkinabuhi sa kalibutan. Kay lagi kuno ang Biblia nagdili og mga imahen labi na sa pagluhod o pagyukbo niini. So halos managsama ang ilang mga huna-huna, no? Mga argumento mahitungod sa ilang pagsupak o pag-atake sa itong tinuhuang Katoliko. O gani ako mismo, niadtong nabugnaw ko ni ining tinuhuang Katoliko, usap po ni sa hinungdan yun. Gani ako makaingon nga murag pinakauna yun nga isyu, may labot na sa pagtuo nga mauntay hinungdan nga biyaan unta na kung tinuhuang Katoliko, mahitungod aning isyu, mahitungod sa larawan. Mga igala, mga ginikanan, sa miyagi, ato naman naisgutan nga wala may question diya sa paghimo og larawan. Basta di lang yun isipon nga bathala o himoong Diyos. Ang question lang, ang nakamaot lang, ang nakapadautan lang sa tao kung maghimo og imahen kung kini himuon niyang laing Diyos o bathala. Kay kung himuon gunatong Diyos ang usa ka butang nga dili Diyos, mulutaw mao na nga materminuhan mahinganlan natug Diyos. Kay gipanag-ing mangguna sa kanang nganong moingon tag doktor, ang anong mang dublihon doktor dili man doktor. Kay ang doktor but pasabot dili tinuod doktor. Oh. Ya kana pong moingon tag tarak-tarak kay dili tinuod track. Ya kana pong Dios nga gidili sa Biblia, anything bisan unsa nga butang nga gihuna-huna nato nga mao nay Dios nya dili tinuod Dios, mao nay Dios. Ug mao nay gidili sa Biblia. Sa laing pagkaistorya, kung ang mga larawan dili lang himuon natong Dios, bodi pasabot sakto lang ang pagkagamit, no, ang pagkatratar, dili ka na dautan. Mao nay atong pagklaro pasiuna kung maghisgot ta mahitungod sa larawan. Mga igala. Kay sa paghimo lang sa Dios sa kalibutan, niya dayon sa paghimo niya sa tao, unsa may iyang gipamulong, di ba, na ingon ng Dios, puhaton nato pagani. Meaning na siya kauban sa paglalang. Buhaton nato ang tao sama sa atong larawan. Usulaing hubad dagway. Kana galing tao nga iyang gibuhat, usa di ay kadagway, usa ka larawan. Tingali maghuna-huna ang uban nga, tinuod na brad nga ang Dios maoy mihimo gani og larawan. Siya gali una mihimo og larawan. Kay ang tao nga iyang gibuhat larawan man o dagway man. Buhato nato ang tao sama sa atong dagway. No? Mingon siya nato diya kay kana ang Dios good nga usa dili lang kay mahuptan lang sa usa ka persona, kundi kanang Diyosa ana ay siya'y kauban nga laing persona nga nahiusa diya sa usa ka kinaiya sa pagka-Diyos. Punang niingon siya, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sa laktod kung moderitso ta, ang Diyos God Trinidad man, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Unang naay mga bahin sa kasulatan sama anang sa Henesis lagi paglitok sa Diyos ni gamit siya anang bulumbuhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Kay dili usa ka persona lang ang Dios. Usa ang Dios pero dili usa lang ang persona. Brag magkalibog, no, usa unya dili day kay usa. Ang usa diha Dios pero ang persona dili kay usa ra. Kay niingon man siya, buhaton nato ang tao sama sa atong gali na say kauban, sama sa atong dagway. Kanya mo ingon ang uban kanang kauban kuno sa Dios diha, kuan kanang dili na Dios, dili anghel. Ang anghel
Well, kung naa na ang anghel diha, pero dili na mo iyang gitumbok nga mo iyang kauban sa paglalang kay ang anghel usa lang gabinuhat samtang kini iyang gipasabot kauban niyang magbubuhat. Buhaton nato. Buhaton nato. O ang Dios may muhimo niya kanang kauban niya, parehas niya. So, creator na kanang iyang kauban nga nahiusa sila. Dili na anghel. Hinon ang anghel mahimong naanan niya nahigayon na. Pero dili ang anghel mo'y gitumbok sa Diyos nga iyang kauban sa paglalang. Kaya ang anghel dili man manlalalang, dili man magbubuhat ang anghel no mga higala. Nang iyang kauban diha parehas niya ang kinaiya sa pagka-Diyos nga usa lagi sila. Hinon dili na mo atong topic no Trinidad. Sa Trinidad atong i-discuss pag-ayon ng pagka-usa ka Dios sa tulo ka persona. Labi na kung atong hisgutan ang gipanudlo sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo. Pero gilakbitan lang nato na kay gihisgutan lagi nga ang Dios mihimo sa tao, ang tao sama sa iyang dagway niya, siya may unang migama. Pero pwede po ta mo ingon nga pero kanang tao nga larawan sa Dios dili man na kay Rebulto Veritas, kay di man na mulihok ng inyong Rebulto samtang ng kanang gibuhat sa Dios nga larawan nga kanang tao o dagway niya, mulihok man niya kanang inyong Rebulto man ang inyong igama. Well, mayong atong hinumduman nga sa paghimo sa Dios sa tao, sa wala pa niya huipi sa gininhawas kinabuhi, di biya tumulihok. Di ba katong paggama niya buhato nato ang tao sama sa atong dagway. O di ba? Paghimo niya di pa gyud mulihok sa ato pastatua pa gyud. Di gyud mulihok, no? Kanus aman milihok ang tao nga iyang gibuhat. Milihok sa dihang gihuipa na niya sa gininhawa sa kinabuhi no mga higala. So, milihok ang tao nga iyang gigama diha na sa dihang nahuy pa niya sa gininhawas kinabuhi ay na milihok. Nga sa ato pa, sa wala pa niya huipi sa gininhawas kinabuhi ang tao nga iyang gigama, ribulto pa gyud. O statua pa gyud kay di gud mulihok. Nga sa ato pa, ang Dios mismo mo'y unang migama o larawan. Unya, dinhi sa atong gibasa sa Ezekiel 41, no, mga higala. Ezekiel 41, tudling 17 nga to sa 20. By the way, no, mga higala, akong ipasiuna ninyong daan nga. Mahimong atong sabtuning usa ka vision, no, usa ka panan-awon. No, kay ako ning ipasiuna ninyo kay sa dihang ako ning ibasa. Na may niingon nga veritas panan-awon man na di man yun naingon literal. O naghisgot manggod nga ang templo sa Dios diri naagi larawan giklaro nga naay nawong sa tao. Napagali dagway sa usa ka leyon. Gihimo nato ning prueba nga sa templo sa Dios naagi ay mga larawan. Niya kadtong mi komento sa atong pagpahayag niini niingon siya nga panan-awon man na veritas dili man yun na literal. Ingong ko nga sa akong kabahin higala, mapanan-aw na og sa dili. Ang punto nga atong gisitar na nga sa templo di ay sa Dios, naagi di ay larawan. Mapanan-aw magdili. Di ba? Gani kanang sa katong gituntun nga habol nga naay mga makita nga diya sa Bagong Testamento, katong gituntun nga habol nga naay mga mananap nga mahugaw, kalamog na. Gawion manggali nato no kita nga mga dili Adventist, di ba, mga born again, Iglesia ni Cristo, usa pa diha no evangelical. Gawion manggali nato na kung atong tubagon ang mga igsuo natong Adventista kung maghisgot nagkalanon, di ba? O bisag bituntol na panan-awon ba to o unsa ba to? Pero doon na to'y minsaheng gitudlo. Kaya ang mga Adventist mingon man dili man to kuan jud literalo na to kay kato panan-awon ra man to. Unay
tunton diha nga naay mga mahugaw unsa diha nga mga ayo pero di gito umot pasabot nga ipakaon na ng mga mahugaw nga giisip sa una mga baboy sa isdang wala imbis kay pananaw na lagi to or unsa tong tuwa no nga gipakita sa Dios aduna siya mensahe. So alang nato no nga mga Kristiyano Katoliko ug dili ang punto nato dinhi mapanan-awon man og dili basta kay diya sa templo sa Dios gihisgutan diri sa Biblia nga doon na gyoy imahin ug mayon kay tagpanan-ahon mahimong mahulagway nato ni unsa gyud ang templo sa Dios nga wala gyud ay idili ang larawan kay panan-ahon pa lang gani naa nang larawan di ba o gihulagway ang templo sa Dios. Ako siyang giingnan di ka na kusupakon brad no kay mahimong na man po'y teologo o mensaherong Katoliko nga naingon po siya nga panan-ahon na wa tay question panan-ahon nagdili basta na ay larawan na sulod kay kung dautan pa ang larawan na ibutang sulod sa atong simbahan o sa templo dili unta na ihulagway diha kay nga naman kay ang taong magbasa moingon nga wala lagi gyud larawan di sa templo sa Dios kay sa panan-awon pagali wa na giklaro nga wa gyud larawan kay wa gyud na itugos Ginoo. Pero naaman ang prueba nato nga bisan pag panan-awon ra ni dire o dili nga nagpasabot nga naa gyud larawan di sa templo ang ubang mga tudling na mo pamatuod ana. Kay naaman butay mabasa sa ubang mga tudling nga di kay panan-ahon yun, no? Nga naaging larawan katudeng pagpahimo sa Dios nga ni Moises og larawan sa bitin nga tumbaga. O kato, klaro na gitong di panan-ahon, di ba? O ako ra kung usbog pagbasa nino mga higala, basta naay larawan. Sa Ezekiel 41:17 nga to sa 20, panan-ahon ning sa dili basahon guni kay naa may larawan yun sulod. Ang bungbong sa templo, no? Ezekiel 41:17 ngadto sa 20. Ang bungbong sa templo didto sa sulod gikan sa salog hangtod ibabaw sa pultahan. Gikulitan og mga larawan. Larawan kay in the first place no mga higala kung nakahinumdumon ni atong gibasa nato ang Exodo kapitulo 35 tudling 30 ngadto 35 nga ang Dios maoy naghatag og kaalam sa tao sa paghimo bisan unsa lakip na ang pagkulit ug pagdibuho. Ang Dios mo'y gahatag ni anang kaalama unya kanang kaalama tud pares pinadayag ipagamit na. So kailangan gamiton yun na nato kay kaalam man ang gigikan sa Dios mao na nga kanang maghimo taglarawan usan na kapag paila nga atong gigawi atong gigamit ang kaalam sa Dios nga gihatag niya sa tao nga unsa man pananglit kanang paghimo og larawan dili na kaalam gikan sa yawa mao na nga kanang mga mensahero nga moingon nga kanang paghimo og larawan sala o daotan dili na angay tuhuan nato mga higala mga ginikanan kay samara di ay nga nanudlo sila nga kanang paghimo og larawan kanang abilidad sa paghimo og larawan kung kaalam ang galina no samarang niingon sila nga kana gikan sa yawa kay dautan naman man ang paghimo og larawan unya kay sumala lagi sa Exodo 35 tudling 30 ngadto 35 ato ro guning usbog basa no mga higala miingon si Moises sa mga Israelita no Exodo 35:30 ngadto 35 miingon si Moises sa mga Israelita gipili sa Ginoo si Bezalel anak ni Uri nga anak ni Hur sa banay ni Huda. Gihatagan siya sa Dios og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatahom sa paghimo og mga maanindot nga mga plano og paghimo niini ginamit ang bulhawan, plata ug tumbaga, paghimo og mga alahas, pagkulit og kahoy og tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Si Bezalel og si Oholiab ang anak ni Ahisamak sa banan ni Dan
Gihatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang mga buluhaton. Gihatagan sila niya og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon, so magkukulit, magdidibuho, maghahabol sa pinong lino, sa asol, sa dagtong pula, sa pula nga dilana ug sa uban pang panapton. Makahimo sila sa tanang matang sa buhat ug batid mo dibuho. So mga higala, ang kaalam sa paghimo og larawan o pagkulit gikan din na sa Dios iyang gihatag sa tao. Ya kana gihimo tungod sa pagpatahom. So mga higala, klaro kay na, no? Nga dili daotan ang paghimo og larawan. Kay unang-una akong gibasa to ganina tong unang teksto nga ang Dios may una mahimog larawan, ang tao mismo larawan man. Ang tao lang ang larawan, gihuypan mas gininhawas kinabuhi mo nang bilihok. O mga higala. So ang bungbong sa templo, o giklaro diri sa Ezekiel 41:17-20 na agi larawan. Giklaro pa gyud na ay nawong sa tao, naapagali kuan dagway sa usa ka leon. Diri sa verse 19, no? Ezekiel 41, may nawong sa tao nga nagatubang sa palmera sa usa ka kilid ug nawong sa usa ka leon. Apagali leon. Pero sa ako na laging giingon ninyo mga higala, kung dili lang yun himuong Diyos, wa gyud daotan. Ika na itong mga artist di ayo. Pagpakita sa dakong himaya sa Diyos ba? Nga, naatay mga artist nga maantigong mukulit. O mao na mga higala, nagpakita na nga ang tao gyud ay espesyal nga buhat sa Diyos kay very creative, no? So mo na mahigala, mo na nga nganong ako gining pahimug-atan pag-ayo no karon sa atong tulmanon. Kay naa ko'y nakita diya sa mga panghuna-huna ba sa ubang mga igsuon natong nahimulag. Gani ako pud sa una sa dihang niagi kog kabugnaw sa tinuho ang Katoliko ni atong hapit pa nako biyae ang tinuho ang Katoliko. Murag natakdan po ko anang pagbati ba o panghuna-huna nga kung maghisgot galig larawan sa mga santos, kanang larawan natos mga Katoliko, murag ma-allergy dayon. Murag magkaingon na tuan na po ni suko rabang Ginoo ani. Murag tungod sa panudlo sa ubang tinuhuan nga ayaw mo anang mga larawan sa Katoliko kay Dios na. Suko ang Dios ana kay naas Biblia oh. Suko ang Dios anang pagbaton og mga Dios. Naagod po sa Biblia na mga higala nga nasuko ang Diyos niya itong mga tao nagbaton og mga larawan sa Diyos. Kanya murag natakdan po ta nila, murag sana napatuo po ta nila nga hasta po na atong larawan sa Katoliko apil po na munang muratag mahadlok ba o murag ma-allergy ta nga may hala kuyawa da ini suko ang ginawa ni murag na asa huna-huna og pagbati sa mga tao nga hala ayaw mo anang larawan sa Katoliko kay mga Diyos na. O murag makabaton ba o kanabang kalain ba? Negatibo nga pagbati hunahuna ang mga tao tungod sa gipakatap mga pagtulunan nga para nato usa ka sayop nga pagtulunan pagpasabwag sa usa ka dili mao nga impormasyon. Nga moingon sila nga kanang larawan sa mga Katoliko Diyos. Nga kung atong basahon ang Biblia no mga higala, mga ginikanan, giklaro man kung magkisgot ta og litra por litra, ang gitawag og Diyos dire kining mga larawan gidili no mga higala kanang sama sa larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth og hasta putong bitin nga tumbaga nga gihinganlan sa mga tao og ginihustan. Okay, ang Diyos nagpahimog larawan sa bitin ni Moises. Pero sa dihang gipakadiyos sa mga tao, ginganlan nila nihustan, nasuko ang Diyos. O maura tong mga partis Biblia, Astaroth, Baal, Mercure. O maura na ang mabasa na to diri sa Biblia nga nasuko ang Diyos kay gipangbuhat to nila, gialagaran nila ingon nga Diyos ang mga larawan. So mao to ang gipanggili, pero kanang larawan sa mga santos ng mga higala, dili na siya Diyos. Nga naman, kay wala man itudlo sa simbahang Katoliko nga kana mga Diyos. Larawan lang na.
nagsimbolo sa presensya o kana dayan-dayan o pagpailah nga kanang atong balay alampuanan sagrado gyud. Kaya nga atong gipangbutang nga larawan man sa mga maayog panag-ingnan o bayanis tinuhuan. Mo na atong tumong, dili kay gihimong mathala. Mo bitaw nga niadto doon ako'y kadibate nga dili katoliko sa ka-friendly debate na ingon ko nga, brad, diba ang inyong basihanan sa Biblia, ang inyong tuhuan kana rag yung mabasa sa Biblia letra por letra? Nga kung dili mabasa sa Biblia letra por letra, dili tuhuan? Okay, mangutana ko nimo. Kay nag-ingon ka man nga ang mga larawan sa Katoliko sama sa larawan ni San Vicente, San Antonio, ni Santa Maria, sa po na mga larawan nato kanang Santo Niño, kay nag-ingon ka man mga Diyos na. Therefore, gidili na kay Diyos, kay gidili man yun ang Diyos. Pangutana, bro, asa mabasa sa Biblia kanang larawan ni Senior Santo Niño, larawan ni San Vicente, San Antonio o kanang among Mama Mary na iyang larawan. Bisag ka na lang, asa mabasa sulod sa Biblia nga gidili na. Wagid siya nakitang teksto mga igala. Kung naaman siya makitang teksto, kibalo na pug ko. Katura pong mga Paal, Melchior, Diana, itong nihustan. O gani ka nang katong sa isyo mahitungod sa bitin nga tumbaga. Mo nay lain yun na siyang klaro kaayo ba nga ebidensya ba nga katong akong giingon ninyo nga dili dawtan ng paghimog larawan basta di la himuong Dios. So bisag pag unsang larawan nimong himuon dia basta di lang nimo himuong Dios, dili na question. Kana laging sa numeros. Sa diyang si Moises gisugo sa Dios sa pagpahimo og larawan sa kabitin, ang Dios mi nagsugo niya. Sa tupad ti gyud dawtan ng paghimo kay ang Dios gid mo igasugo niya sa paghimo sa mong larawan sa bitin. Pero kanus ama nasuko ang Dios sa dihang gihimo ng Dios. O katong prueba, katong ilabang, mahibawan man niyo sa ilang gibuhat ato. Gihingalan pa yung nganso sa ka-Diyos ni Hustan. O gihimo man nilang Diyos, munang nasuko ang Diyos. O na nga, kung atong atong sawayon ang Katoliko, ingon ani unta ang atong pangunahuna. Kanang mga larawan sa Katoliko, gitudlo ba na nga Diyos na? Haron mo qualify nga kana di ay Diyos kay kana laging Diyos anything bisan unsa nga butang basta himuong Diyos niya dili tinuod Diyos mo na Diyos. Niya unsa mang librohang Katoliko, unsa mang dugmaha nga mga librong Katoliko nga nagtudlo nato nga kanang larawan nato mga Diyos na para mo qualify na siya sa gidili nga Diyos. Kaya kung mayroong ka tanang larawan, basta kay larawan Diyos, atong katungdanan sa paggubaan ng monumento ni Rizal diya sa itong plaza, kay instruction man sa Biblia. Nga kanang mga larawan o mga ribultos, mga Diyos, gubon. Diba mo manggali nga ang atong mga igsuong nahimulag na ako'y daghang nahibaw-an anak katong mga Katoliko kanhiyo niya ni Bia. Kaya ang ilang pagtuos larawan sa mga Katoliko, Diyos man mo nang ilang gipang dugmok po, gisud sako, gitabunan, pero pas nilang daghana rabang dili maayong sangputanan sa dihang ilang gipasipalahan ng mga butang. Kaya dili man sila maantigong musinati, unsay gidili nga larawan, unsa po'y gitugot. O na nga, the same question akong ipangutanan niyo mga naminaw karon. Nga mga kanunay nag-atake sa larawan sa Katoliko. Asang bahina sa Biblia nga giingon nga kanang larawan sa mga Katoliko sama sa larawan ni Santa Maria, San Vicente, kanang Santa Maria na iyang imahin, Senior Santo Niño, uguban pang mga larawan. Sagrada Familia, uban pang mga larawan o mga higala nga mabasa di sulod sa Biblia na abana nga kanang larawan sa mga Katoliko mao na ang gidili. Mga higala, mga ginikanan, giklaro man ang gidili. Kadtong gihimong mga Diyos mga tao.
Ningon ang nag-text nato, no, gikan sa 092628611186 pananawon pero ang tingog nga nabati dili man to pananawon. Mayo pod. Ika ni Alfred forever. Ini si Alfred suki gyud nato ning tigpaminaw. Sige gyud siya paminaw. Salamat kay Igsoong Alfred. Napa ang text gikan sa 092628611186 kanang dili magbaton og larawan ilan ang gituhuan nga Dios ang larawan. Okay pod. Parehas nis argumento ni Atty. Bacalso dito sa Cebu. Kay kung maupod na tuod sakto, no? So kanang mga dili katoliko atud pa ni Atty. Bacalso sama-sama aning gipaambit ni Alfred nga kanang mga katoliko kunong nibiya sa pagkakatoliko kay nagtuo sila nga kanang larawan Dios amay ra pug ilang gibiyaan, no? Kay kung sa ilang pagkakatoliko nagtuo sila nga ang larawan Dios adili man na mao, so may ra pud nga ilang gibiyaan nya kinsa may nakasaaron ikaw nga naguna-huna nga kanang larawan sa katoliko Dios o ang tinuhoang katoliko kinsa may sad-an aron. Sakto ni may kay imong gisgutan ni Igsoong Alfred kay maayo ni siya nga i-explicar diri sa kanginan. Kadtong mga katoliko kuno nga nibiya sa pagkakatoliko tungod kay nagtuo sila sa larawan nga katoliko nga Dios kay di man na mao sala man na. Sumayra pong nibiya sila. Pero karon kinsa may pakasad-o na to? Ang relihiyon bang katoliko o ikaw ra pud mismo? Kay ang katoliko wala man nagtudlo nga kanang larawan Dios. Ikaw ra man may naguna-huna nga kanang larawan Dios. So ikaw ra puy nakasa dili ang tinho ang katoliko. So mao na mga igala sakto, no? Pero sa akong kabahin god wala man sila tudlo sa tinho ang katoliko nga mao na himo ang Dios ng larawan. Pero kung na dani sila sa ubang tinuhuan nga biyae na kay mao lagi Dios na siguro sa akong kabahin lang gid ba sa akong ubos nga panglantaw wala lang siguro matudlo og ayo ba kining mga katoliko ha. Sa laktod wala lang kaayo makatikais og ayo ba o mura bag wala sila makaagi siguro kana bang panudlo ba nga kanang with apologetics kanang lawom nga pagtudlo sa tinuhoang katoliko nga maantigo mo qualify maantigo mo palahi sa unsa nang yukbo nga para sa Dios, unsa nang yukbo nga veneration. Wala matudloy ana ba kay mga higala, no? Kung moanha gud kadiya gud sa kuan katoliko na ay mga katikista manudlo diya sa eskwelahan kanang ilang itudlo basic ra man na nga pagtulun-an sa atong tinuhoang katoliko. Unya sa akong nahibaw-an kanang basic nga catechism wala kaayo gitudlo diha ang apologetics meaning kanang kanabang pagdepensa sa pagtuo. O na kung ang mga katekista na to di kahibalo og apologetics, so ang ilang matudlo katura pong mga basic teachings. O bitaw nga dunay mga bata diya sa eskwelahan tudloag katekisem nya labi nagdunay na ipon pong dili katoliko inig pangutana. So ang katekista taon magkabuang og unsaon pagtubag tong bata ng utana about apologetics. Waingon din nagganong na amay larawan o nga naamay gidili diri sa Biblia. O kung ang usa ka katekista di kay balog kuan apologetics, so mahimong maglisod siya tubag anang mga estudyante nga dili katoliko nga walay background anang apologetics. Mo na reality no mga higala. Mo magali na ubang mga katekista gustong makat-on na kun hibaw-an nga mga katekista nga nagtuon pog apologetics para nga nakahibalo pud sila pagtubag unsaon pagtubag ang mga dili katoliko nga ma-appeal dia sa ilang klase.
Ingon ba si Bro Earl diri sa Mulabi? Maayo ipangutana pod nila brod kung ang larawan ba ni Baal santos ba? Ug naa ba na sa simbahan? Ang correct po ka, no? Ug ikanis Biblia, klaro man gyud ang katungkang Baal gihimog yung Dios mga tao mo nang nahimong Dios. Dios putoy gidili. Pero dito larawan santos, kaya itong santos lahi man mga higala, di ba? So mao na hinaot nga mga suking tigpaminaw, nakuha ninyo ang atong punto. So, di ba, kamong nagbasa sa Biblia, di man kita makalikay nga labi na dias bagong tugon, naghisgot dihag mga mini nga mga magtutudlo o mga propeta nga kana bang dili tinuod. So, kining atong gi-share ninyo ron, madugangan inyong informasyon kinsa ng mga mini nga mga magtutudlo. Kana bang magpataka lang og akusar? O kana magpataka lang akusar ba? Nga kana kuno atong mga larawan Dios. Ya sa mga bahinas pagtulod ang Katoliko nga gitudlo nga larawan Dios, parang makwalipay nga Dios na ano mga igala. Wala. Tagaan pagyud mo na kog ehemplo ha sa unsa gyuning mga tawo nga gikasukan sa Dios o nahiubos ang Dios kay ang larawan gihimong Dios. Ako gyuning ihatag ninyo ni mga tekstuha kay para antigo ba mo ba nga lahi ang Katoliko, lahi po ning mga tao diri gikasukan sa Dios kay nagbatunog Dios. Kini mga tawhana giisip gyud nila nga kanang larawan Dios. Ani basahon ko no mga igala. Nehemias 9:18 o Nehemias 9:18. Nagbuhat sila Dios nga baka og miingon nga kadto mao ang Dios. O di ko na lang ilahos kay apiki atong oras. So kini mga tawhana ang kanabang wa kahimot isa Dios nga naman kay ila laging gihimong Dios ng larawan nung baka ba nga o gatong baka. O kung wala lang tuhimo ang Dios unta nila, di ra unta masukong Ginoo ato. Pero kay gihimo mang Dios, suko ang Ginoo. So na ang aktus paghimo dili dawtan, pero ang paghimo aning Dios mao nay dawtan. So katong naa sa Exodo kapitulo 20 nga giisgutan sa bersikulo 4 nga ayaw mo paghimong larawan bisan unsang dagway, sa dagway nga makita nga tuwas langit o diri sa yuta. Ang buti pasabot ato bisan unsang larawan himuon, basta himuong Dios, gidili na niya. Dagway bas lalaki o babae, bisan unsang larawan na himuong Dios, supak siya na. Mo nebut pasabot atong Exodo kapitulo 20 tudling 4. Pero kailangan basahon ang bersikulo 3 kay kung moingon lang dayon kad konklusyon lang dayon kad diretso nga ang 4 sa Exodo 20 hisgot ang Dios nga gidili ang larawan bisan unsa. Mingon din kag larawan sa Katoliko supak na, dautan na. So makulangan ka na, kailangan imong ayuhog basa. Unsay gidili, nganong gadili? Gadili ang Dios kung himuong Dios ang larawan. So bisang unsang larawan na gidili gina niya basta himuong Dios. O sama ni mga tawhana diri mga gahi magulo. Aniya, Isaias 44:17. Og ang sobra ni ini himuon niyang usa ka Dios, iyang Dios. Muluhod siya og musimba ni ini, magampo siya ni ini og moingon luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Mao na. So klaro kay ni dili ni Katoliko nga pagtulunan. Kay ang Katoliko nga pagtulunan wa man magingon nga kanang larawan himuon atong Dios. Apa sa Josue 23:16. Apan kung dili ninyo tumanon ang kasabutan nga gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, kung mangadto kamo og moalagad sa laing Dios og muyukbo kanila, nan silutan kamo niya hangtod nga walay usag kaninyo mahibili ni ining maayong yuta nga iyang gihatag kanimo.
Napagyud diri sa buhat 17:29. Og sanglit kita mga anak man sa Dios, dili nato huna-hunaon nga ang Dios sa magdagway sa usa ka larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinagi sa kahana sa tao. So mo na nga kanang Dios dili nato huna-hunaon nga mo nang larawan o usang dagway sa larawan kay ang Dios good magbubuhat samtang ang larawan usa ka binuhat. Ya ganang muhimo kag larawan binuhat ra man na. So dili mahimong Dios na mga higala. Kay ang Dios magbubuhat, creator. So mao na mga higala. Unya diri sa Oseas 14:1 ngadto sa 3 no ako ning basahon gyapon. Kinaagi diri mabasa litra por litra. Nga okay ra ang larawan basta di lang himuong Dios. No, litra por litra gyud. Balik o katawhan sa Ginoo. By the way, ang version nga akong gigawi kining Maayong Balita Biblia. Akong hisgutan ang version kay usahay ang mga version usahay dili kay parehas og hanay ba. Nya diri sa Maayong Balita Biblia giklaro gyud litra por litra. Klaro gyud kay pagpadayag ba ginamit sa mga pulong ba nga kung dunay larawan di lang himuong Dios. O balik o katawhan sa Israel no Oseas 14:1 ngadto sa 3 no sa Maayong Balita hubad sa Biblia. Balik o katawhan sa Israel sa Ginoo nga inyong Dios. Kay nadugmo kamo tungod sa inyong pagkadaotan. Andama ang inyong igsusulti og balik sa Ginoo. Ingna siya pasaylua ang tananamong kalapasan ug dawata ang among pangaliyupo ug tumanon namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria. Dili na kami mo kabayo sa mga kabayo ug dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Nga mga pasalig ba ilang gibungat. O giingnan sila nga pagbag-o na mo ingnan ninyo ang Ginoo no mangandam na mo balik na mo sa Ginoo og ingna mo ni isulti mo ni ipangalyupo ninyo niya o mura bag isaad ba ingon na ni ninyo pag-ampo niya pasaylua ang tanan namong kalapasan Ginoo dawata in taon among mga pangalyupo og tumanon namo ang imong gisaad kanimo. Pura pasalig na ni ba nga di na magbinuang. Mura nig kumpisal no. Dili makaluwas kanamo ang Assyria. Dili na kami mo kabayo sa ilang mga kabayo. Og dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Mao ni ang gidili sa larawan mga higala. Sa ato pa kining tawhanan nakaamong guni nga okay lang larawan basta di lang himuong Dios. Di ba mga higala? Okay kayo kay kung imong basahon da ang testamento katulang katong arka ba sudlanan sa kasabutan. Nahinumdum no mo mga higala? Di ba katong sudlanan sa kasabutan nga gipahimo sa Dios? Itong Old Ark of the Covenant. Kung basahon na to ang Biblia, di na lang ko mo pakli o Biblia o mo pakli diri sa akong reference pagkutlo kay di kay ta maapikhan kay sige lang man jud kaapikhan. 10 minutos na inabilin sa tuntulumanon. Katong sudlanan sa kasabutan, Old Ark of the Covenant mga higala. Kung atong ayuhog tuoning daang kasabutan, di ba sa ibabaw ni adto murag himo nilang halaran dayon sa masig kakilid dun na instruction ng Ginoo nga buhatan tug larawan sa usa ka anghel o keruben o masig kakilid nya ilar ba tong iprosesyon kay dalaon man to nila sumugalin na gawion nato nga ebidensya nga kanang prosesyon sa mga sagradong larawan wa na idili sa Ginoo na atay example ana sa Biblia. Unang ako ning gi-emphasize no ako ning gipadayag ninyo og ayo ron mga higalas tuntulumanon. Kay gusto nako ma-erase, mabura ba na kung baga sa papel pa na hugaw-hugaw di ana, yang gusto ta limpyo atong i-erase no. Kimutag eraser o sa puna liquid eraser ba para malimpyo.
Kani atong tulumanon pod gusto na kong hugasan, gusto na kong limpyuhan kanang atong mga panguna-huna nga nahugawan pinaagi sa mga mensahero nga mga magtutudlo nga ilang gipugos gyud nga kanang atong mga larawan diha sulod simbahang Katoliko, mga Dios ato pahugaw, espiritual nga kahugaw undangan nato na. O mo na ilang gihugaw-hugawan ang atong pagtulon ang Katoliko. Ya gusto na tong limpyuhan na para nga mo appreciate na mo. Ganahan na mo sa atong mga larawan, aron ganahan na mo magbutang og larawan sa inyong mga kwarto, sa inyong sa simbahan, o bisan asa kay para nako mga higala no. Dako kay ikatabang ng larawan sa mga santos kung ibutang nato na sa balay. Ano man kay usa na kamatang kus pagpahinumdom na to. Kay anha ka anang kwarto nga naay mga laway diyang mga larawan, ang hunahuna pod laway, di ba? Pero kung larawan sa mga santos, unsa na mga larawan diha nga maayo ang mensahe, ang background, makanahuna putag maayo. Sulay og buhat og daotan diha kasulod sa kanang naay larawan sa mga santos nga kahibulog ka unsa ilang kinabuhi. Di ba murag kag mauwaw? Sulay. Diba, nakay buhaton nga daotan, yan ay larawan diya ni Santa Maria, larawan ni Kristo, o anything kanang gilarawanan nato nga balaan. Sulay og buhat daotan, di ba, murag kag mahadlok, murag kag mataha, nga naman. Kay daotan ko na imong buhaton, yan na adya, murag kung mulihok pa lang na, dako ni mong kaulo, kay usahay kita magbuhat tag daotan, tapig-tapig raman, di ba? O murag putag, naay larawan sa mga santos, makakuan din ta. Mamurag makaunahon na ta, oy, nagakita ang Ginoo ani. O kini dili gini maayo. Dili gini dapat na kong himuon. O muna usa ka katuyuan nganong doon na tayo larawan. Kay makatabang na to nagpahinumdum. Makatabang na to nagpahinumdum. Si Saint Thomas Aquinas ba to kung wa ko malimot? Kana ko nung magluhod siya magatubang anang cross o kanang Santo Kristo. Mas daghan ko no siyang makuha nga pagtulunan kaysa pagbasag libro. No, sa pagtanaw lang niya, mohangad siya ng Santo Kristo kanang krus ba nga na nagbitay si Kristo. Pagkadaghan nga makuha niyang mensahe, no? Pagtulunan niya sa pagpamalando nga magatubang siya sa kanang krusipiho. Kaysa pagbasa kunog libro. Sa ato pa kanang butang basta maayo ang mensahe, katabang na nato pagpahinumdum mga igala. Magkatudlo na nato. Labi na usahig nakas trabaho dahil init imong ulo pag-uli kaya wag kakasabot sa imong opisina. Dahil inig uli ni mo sa balay then anak katubang ka sa imong artal na Sacred Family nga larawan kay naay krusipiho hugon sa pa na mga larawan dia sa mga santos imong makita. Mura din kag mapahinumduman, oy, kalma lang. Oo. O din unsa pa na mga pagtulon ang Kristiyano makunik na dayon, masumpay-sumpay na dayon ba? Nga naman kay kibalog og gaon sa mensahe anang mga santos. Di ba? Pero mga kay makita nga kuan mga simbolo nga magpahinumdom nimo, inigtanaw nimo wag katuhinoong do nay nag-aaway dito. O doon na ba'y naghubog-hubog dito kay gainom, awa ay mutabang ni magpahinumdom unsi maayo unsi dili, no? Muapil lang gali noong ka, kung si imong makita, mo influensya mangyugal, mo bitaw ka ng mga bata na to, bantayan na to, nagtanaw-tanaw og TV, dula og computer, okay man na kayo, basta kay dili lang yun mapunta sa dautan no mga higala. Pero kanang dunay mga pagtulunan nga mga butang, makatabang nato, makapahinumdum nato, dapat angay nato ng batunan. O mo na ang tinuho ang Katoliko. No, pagkaanindot sa tinuho ang Katoliko kung ato yung subayon ba, unsay mensahe sa mga pagtulunan. O ingunani magudang nahitabo. Ang larawan sa mga Katoliko kung pasultion nimo ka ng mga magtutudlo nga nagsaway sa Katoliko, mga ministro, mga pastor, kung sila may imong paminahon, ilang isulti nga ay mo anang larawan sa Katoliko kay wa nay ayo. Diyos na. Ilang lubugon ba? Parang dili na ta mo gamit ana, di na nato na himuong simbolo. Nya kita pong mga Katoliko wa po tay tuon-tuon sa tong pagtulunan, mga pangutan-on da takihon tang di kita katubag.
pagkaluyas tong tinuhuan nga ako ra ba giayon akong pamalandong nag-ayo ron atong pagtulunan pagkanindot kay itong pagtulunan mo manggali nga di na ko ibaylo ang tinuho ang Katoliko sa tawhanon ra nga kalipay. Mga higala, di gyud ako mabaylo kay para na ako very halang dun. Maghangad ko sa tinuho ang Katoliko ngano kay gikan gyud sa kamatuoran. Ang tag-iya kamatuoran kay si Kristo man. Simbahan nga iyang gitukod. Una na ko very precious, very sus. Di na ko gali matandi sa kanang gold doon sa panaon sa kadako kwartas kalibutan, di na ko matandi ang beauty sa pagtulon ang Katoliko mga higala. Kay ang pagtulon ang Katoliko kung ato lang ikinabuhi galing kadaot ato mga Katoliko kay murabag wala na to mabati, wala na to makita ang kahayag niya. Murag naglabi ang kangit-ngit mo ng murag dito madasig. Pero I tell you frankly no mga higala mga suking tigpaminaw. Diskubriha kung wa pa niyo madiskubre murabag treasure. Kanang atong pangitaon des to mga ni tinuod nga treasure. Kada mga mina diha. Gusto gyud nila makaguba ra ba sa atong kuan. Dili makuan. Mura na atong gihugtan makigpatay pataana depensa ng mga mina. Pero ako di ko makigpatay depensa ana kay say makundrahan patas tong obispo ana. Nagbantay sa atong kuan kanang mga kinaiyahan. Pero kuan pero dipinsahan na nato ang pagtulunan sa Dios ang iyang mensahe kana mao gyud na akong gi panumpaan ug mo ni gusto na ako ikinabuhi kay lagi iya man sa Dios. Nagtuo man ta nga mahimaya siya sa atong pagbuhat sa ingon. Sa Salmo 74:1-9 no mga higala, naadiri na ito mabasa nga kining mga larawan maayon ni basta himuon lang natong simbolo sa presensya sa Dios. Di lang himuong Dios kundi simbolo lang. No na sa Salmo 74:1-9. Unya sa kuan pod sa Exodo 35:22 basta himuon lang dayan-dayan wala nay dautan mga higala. Unya sa kuan pod Josue 4:6 ngadto sa 7 kanang bato o kanang butang larawan man o usa ka bato ba basta himuon na nga pagpahinomdom nagibuhat na to na isip pahinomdom dili na siya dautan. Napo na sa Exodo 24:4. Unya kung maghimo tag larawan aron lang makahimo batag kana bang pagpasidungog sa mga santos kay usagod kamatang sa pagpasidungog mao man ang maghimo tag ribulto o larawan, di ba? Kana gali atong mga igsuong Iglesia ni Cristo naman sila kanang larawan ni Rizal sa ilang central office ba na? O isip pagpasidungog, di ba? Pero wala na nila himo ang Dios, di ba? O mo puta kita ang Katoliko kung doon natin mga larawan wa man nahimo ang Dios nato. Kana pud atong pagluhod, pagtahaw ra may but-pasabot ana. Sa sunod Domingo mga higala kay wala man tay igong panahon ako ning suwayan og expound na pud og ayo. Tus pagkadaghan pagaling teksto diri wa na ko ipamasaha. Kay more explanation ang atong gipadayag diri. Sa sunod Domingo i-emphasize na po nato kanang yukbo although ako naman ning na-explikar pero gusto po na akong palawman bagyog ayo ni kining yukbo. Kay lagi kining pagyukbo basta dili lang pagpakadiyos maayo ni. Kay usa po ni kamatang sa kanabang pagtahod. Nga kinahanglan himuon nato nga kung wala na himuan sa ubang tinuhuan sa to pa wala sila pagtahod. Kung naman sila pagtahod, dili kayo klaro. Kaya wa may gipakita. Ang kanabitong lalaki kung nahigugma siya sa usa ka babae ipakita ang gisbuhat. Pero kita mga Katoliko ang atong pagtahod sa mga santos ipakita gyud, di ba? Di kay istorya lang. O mao na kanang pagluhod. At angin ninyo ni sunod Domingo kay ato ning expound og ayo mga gala. Okay, wa naman tay igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mama Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan,
mga anghel, mga santo sa langit, kining ubos niyong higalas mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Shilbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawak no sa technical side Dani Luod ug Taxi Lumba, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa mga taga-Dipolog, karong 2012, itatak mo na!